Hello everyone, maayong adlaw. Muadto ko sa among syudad. Dayon i-prank na ko ang tindera nga nahabilin akong kwarta. Tapos nakapili na ko og sinina og unsa ba akong napalit. Dayon akong kwarta is nahabilin. Nagsakay na kog motor paingon sa Puhay. At bang sa Puhay di ay kay na ako'y toyo. Dayon, tanaw na to kung i-prank na ko ang tindera nga nakakuha na kong items. Tapos, ako i-chika sa iya nga nahabilin akong kwarta. Tapos, sa kay reaction niya nga nagdahom siya nga ako ang paliton. Tapos, ang akong kwarta is, ako i-chika is nabilin dyan na limpan. So, okay, ako i-kuhan yun niya, i-upload. Hello na, anak ko sa tindahan. Ayan. Ayok. May tawag. Siyatok. So, naabot ako sa tindahan ni Madam Tiray. Daghan kasi nagtindag. Grabe ka, daghan, Jude. So, ato siyang i-prank ay lagsaba kay nahabilin mga akong kwarta. So, tanaw na to ng tindera ron kung magpautang magyud siya. Ay lagsaba kay nagtutal-tutal na siya. Akong i-chika sa iya nga wala gyud ko'y kwarta nga nadala. Ubay-ubay na kong napilian ay mga eyebrow na isudlay na ay aritis, brato ra kay nindot kay color. Ngani palit kong sapatos akong pag-umangkon kay luoy kay gakarang-karang unya wa man di ay sapatos. Ginoo Marimar. So tanaw na to ron. Gusto kay electric pan kay buto-buto yung panuhot ani ron. Unsa pa man? Kay init kay sa gawas ti, grabe ka init. Kung ganahan mo ani mo bisita mo sa 99 store dari at bang sa Cebuana, Loelier dari sa Poblacion Tubod, Lanao del Norte. Daghan kay siya baligya. Ang tagihan ni kay managed by Yurt Alpichi Gonzaga. So anila mo diri kay makahangyo ra gyud mo. Sure, makahangyo ra gyud mo, di mo magmahay. Butan kay yung tag-iya diri, ha? Sa ko paliton pa. Ay, sa pa man, kadaghan ba ani, oy. So naapoy ko ano. Mga chinelas, mga blouse. So makuro man siguro. Gitutal na ni Madam Yurt Alpichi Gonzaga. Pila man tanantik? Magulat sa. Tanaw na ko agay. Kasab-an ta sa ato ang maring diri. So atong kabkabon og napabay kwartang matiti kay dili biya pwede jud uli ta mo bayad sa ato ang kuan. Obligasyon kay nabiya po na sila gibayaran diri aning pilay abang ani abot binig 1 million ba nilang abang. Diba? Dayon ang mga trabahante pa niya nga ning undang baya pud taon ang mga trabahante kay nananong nalagbalang mo eh. So kay pigado gyud kaayo ron as in grabe ka pigado. Karon pa nako na napil kung unsa kahalaga ang 10 pesos og 5 pigado gyud siya. Sa una pigado man pero mas grabe gyud karon ning samot og kapigado ang atong panginabuhi. So karon tan-aw na to siya og 90 niya. Unto na gayaw-yaw na kung pilay mabayad. Tan-aw Mga accessories 90. Unto ra. Wala labot ang shoes. So okay na ba ang shoes ti nga kaduhaon akong bayad te? Kani imong bayaran. Ning sugot siya kay Okay man. so okay. Salamat kay pasalamat akong ganahan mo bisita anhi lang jud mo dire. Rati apil atong ko anak ko. So nagpasalamat po ta kay pangyoon po ta dayon sa December gani kung suki mo is manghatag po na siya mga giveaways direct na siya ipanghatag ang mga tuwalya mga basta nindot kaayog yun manghatag yun ni siya
So daghan jud kaayo no. Ani lang mo bisita lang mo Tubod. Poblasyon Tubod, Lanao del Norte. So daghan man tag mga kuan kay ila kay nga nagkuan naman ta sa YouTube karon, nag monetize naman ta. So bisita lang jud mo diri Atbang sa Cebuana. Nara dira. Makita na din iyang tindahan. Okay, salamat. Thank you and God bless. Karon kay naaman ko giganahan nga pitaka. So, tipo tanga ko anang pitaka ti kanang brown tea. Okay ra? Kani? Oh, kana ti. Kanang naay murag Barbie. Lay, oh yes, isugot ki siya nga pa tangon gihapon ko. Butan kayo jud ni siya. Kan dato na magunigod, maunang di jud siya palabi-labi gyud kay dato na kayo. Ang ihang ginansya is gitabang niya sa mga pobre. Kay naaman ni siya mga tindera nga bahalag ma-overdue na, dugay kay mamayad, pero gagwanta siya, pero gaugot na biya ni. Pero dako di siya og tilngunon pa jud dira sa mga magsaysay. Bukid-bukid. Pero daghan siya og mga jud. Oh, dako jud siya og mga tilngunon pa, pero andan ni siya nga magpaabot jud na anak ko sa una nadili ko ani, so nakabayad rabi agid bud in town kay abi bay na akong maabot na kong barangay ay nakuyawan ako ato. So na ako sa public market sa Tubod, nigpalit kog isda. Kay lami kay kaog isda o lami kay lang mga sudan diri oh. Manay kuan ay nukos, pero I think ang nukos karon is mahal gyud kaayo. Kay ang isda karon mo abot na jud og tag 300 ang kilo tungod sa wala na isda nga stock eh. Pero labas kila mga isda di mo magmahay. Og salamat di ay sa nag-support sa ako sa YouTube channel dahil road to 6,000 subscribers na tayo, and naghintay na tayo sa pin kung kailan tayo masasahod. And first sasahod ako is mamimigay ako ng load sa mga nag-subscribe sa akin. Thank you so much and God bless you po. Karon kay nihapit ko sa pagpamalingki kay palit ko og mga gulay kay presko kay ang mga gulay diri. Kinsa gani nga pangalan diri te? Ardon. O Ardon. Napo ang isa kanimo na siya dato sa una. Oy, ako. Dayon Ang karon ni ay. karon. Nisamot siya kadato. Sana all. So kung ay napaos ako gamay ay. Pero kung muani mo diri sa poblasyon ni diri no? Poblasyon Tubod, Lanao del Norte. Ani lang mo diri sa tinagatapa na rin duha ka mga gwapa way lain. Nakambako nga building. Uli-uli na ko dayon. Nakita mi sa kong ayaan. Sige, hi sa Mamimparan. Mao siya amo ang kuan. Akong amiga nga bilong po siya sa LGBT na pinaka matanda na namo. So naa siya nagpuyo sa Barangay Tabigi karon. Since high school pa ko ani din amiga na mi ani. Mano si Paran. So dugay magud ang kuan, dugay pa mularga no? Interval pa. Okay, amping.